na niyang pangandoy. Huwag ka pasabot na perfect na siya kung naa siya mga katunan sa kinabuhi. Ba't unsa iyang gihimo? Gikalimtan niya ang kagahapon ug nag-focus siya sa karon ug sa mga saad sa Ginoo. The reason why ta makapadayon nga naman, naggunit pa ta, nagsigit tag-remember sa kagahapon, sa sayop nato, sa nabuhat nga nato nga di maayo, sa gisulti sa tao kabahin sa atoa, ug wa na ta nag-focus sa unsay gibuhat ni Lord karon ug buhaton niya sumabot sa atong kinabuhi. Remember this, dili ang past nimo ang mag-determine sa imong nga future, dili ang gisulti sa tao nimo kagahapon mag-determine sa imong future. But ang Dios kay si Lord ang naggunit sa imong kinabuhi ug nay plano sa atoa. Amen. Pakan si Lord. So siya, focus ka sa mga saad niya o sa imo ang pwedeng mabuhat nimo karon, just like Jacob. So dita perpekto, kinahanglan magpadayon. Kalimtan nato ang kagahapon ug mga kapakyasan, magpursige ta sa unahan tungod kay dunay ganti nga giandam si Lord sa atong mga kinabuhi. Last verse mahuman ko, Hebrews 12:1-2. Ingon sa daghan kay mga saksi nagtan-aw sa ato mo nang atong buhian ang mga sala nga nakababag nato pag-ayo ug atong itutok atong mga mata ni Kristo. Kay si Jesus igsuon sa time nga nagpalansang siya sa cross, wala siya ming give up. Balag sakit kaayo iyang giantos, kinagunahuna siya nga ang iyang kalipay nga ikaw ug ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang kalipay sa Dios dili ang iyang pagkaginoo lang, kundi ikaw ako makauban niya sa langit. Is why sa itong mga kinabuhi, tambag lang nato. Unsa mahimo ang nagian karon. Ayaw ka give up. Ayaw kalimot nga natay mga kaigsuonan nga nagpray sa atoa, nga min-encourage sa atoa simba. Madasig ka sa mga pulong sa Ginoo, paminaw og mga Christian music, basa og Bible, basag libro. Ayaw sig tan-aw sa imong past, isulti sa tao sa imo, but focus sa unsay gisulti sa Dios. Gihigugma ka sa Ginoo, makapadayon ka kay wala ka na ginusara. Ang Dios nag-uban sa ato sa kanunay. Amen. So man nga tambag sa usa ka nato, press on. Ayon lang. Anuman ay ganti nga giandam si Lord sa atong mga kinabuhi. Unsa may mga pangandoy nimo karon, unsa may giampo nimo karon, ayaw pagtan-aw sa nitabo karon kun dili andama ang imong kasing-kasing. Kay nagiandam si Lord ug nahibuhaton si Lord sa atong kinabuhi. Ayaw tan-awa nga makasala ka. Ayaw tan-awa ang gibuhat sa kaaway, but tan-awa nahibuhaton si Lord ug daghan ang gibuhat si Lord